Good morning, guys. So namin ron ni Reza diri sa kuan. Sa ani ba sagbutan kay nagkuan mi, guys. Manguha mi og kuan, bungbong kay mangisda mi. So tawag ani sa inyo, guys, malitarhan daw ni. Napa siya, guys. Ang lasa niya ani, guys, kay aslom-aslom. Sumay siya ibutang og ay kaning tusnoban og asin ba. Gamay ra man siya bunga para to ko. Among kuan, guys. Baldi kadtong gidala ni Risa kay wati. Worm, earthworm. Una imong ipaon. Parang naghiwi na tong video ko. Ano imong ipakaon, guys? Sa fishy. Si Risa naghimo pa sa iyang kawil. Paghulat. Among security. Si puti. Meron na kaming nakuha. Dalawa. Pero yung maliit. Tawag ba? Naghangod.